Mibalik ka. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ganiya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Ganida. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usa ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Pasyon ko ikaw pag-usab! Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso og mamatay ang usa ka kinabuhi sud sa 45 ka milyon ka katuigan. Una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Paulo, pamata. Paulo. Ay, salamat. Salamat na nagmata ka na. Pero namukha man ka. Nagdamgo ka? Nagdamgo bitaw ko. Pero imong giputol nga akong damgo. Ha? Oh, sige. Katuog lang balik, bay. Sige. Ay, kung bukal-bukali, ha? Ay lang ko kasuko, bay. Daan naman nga. Maogi na akong buhaton ni mo ba? Kung magdamgo ka na? Matultulan ko na unta kung hain sumian. Kundi patungod mo. Pasensyahan lang ko, bay. Usahan ko magpagpasensya. Bay! Bay! Asa ka, bay? Asa ka man? Ano kang nasuko mo to siya? Siya pa gaya kong gitabangan? Bisag akong nahimutang siyang dapit. Maog ka na'y mahimo na kong reaksyon. Nga ako na ino isadaan ini. Wa ko mo ingon nga ikaw ang sadaan. Pero dili ka sa bakabasol kang Paulo. Nahinugon man gani ko. Siya na baka karon unta nga may lead na kita kung hain dapit mahimutangan ang nahimutangan ni Mian.
Mayan. Mayan. Tay! Tay, salamat! Salamat niya, karadi ay. Apin ako kipiyaan na lang ko nimo. Di ara ko. Di may tabong biyaan ko ikaw na. Salamat! Salamat, tay! Mayan. Ayaw paghilak. Tingalig makadaot sa imong gisaba. Gikalimta na lang tanila din ay. Mayan. Gipasag na lang ko ni Paulo. Wala siya mangita na ako. Dili ka na tinuod, Mayan. Ayaw pagunaw-na og ingon ni Ana. Dili may tabong pasagdan ka lang sa imong bana. Nahibaw ko. Wa sab siya mo mahimutang karon. Wa pa lang yun nila mahibaw oy kinindapita. Ang uban, matuo ko ngayon, Ana. Wa mahibaw. Pero si Paulo, tayo lahi siya. May talagsaon siya nga abilidad. May baw siya kunahain ko. Parehas na itong una, tay. Dili ba natultulan ni Paulo ang nimutangan namo ni Nanay Azucena? Mayan. Wala tingali siya maguna-una na ako, tay. Tay, ubos ko niya, tay. Mayan, unsa ba? Ayaw lagi paghilak. Ayaw ka balaka. Di ko ikaw biyaan. Ni ara ko. Unungan ko ikaw. Ninong, unsa na palita? Tuwa pa sila. Nagpaniid sa palibot. Sama sa gisulti sa asawa ni Carlo. Di na krimen. Gilaay na ko. Kinahalang may resulta na ang atong pagpangita nila. Di na ko magpaabot pagdugay. Isabtan ko ikaw, Paulo. Ganong murag nawad-an ka nagpasensya. Pero ikabala ka. Antos lang ta. Wa pa tayo mahimos pagkakaroon kundili ang pagpaabot. Duha ka adlaw, Ninong. Unsay duha ka adlaw? Duha ka adlaw ra ang pagpaabot ko sa resulta sa inyong pagpangita. Humas duha ka adlaw. Kung wa gyapon, mangay kong panabang sa mga kasundaluhan. Kinahalang suhiron ang tanang Isla Maria ug sa kasikbit nga mga isla ug lugar. Dili lang kay sa mga sundao, kundi para sa tanang taga dinhi. Premiuhan kog dakong kwarta kinsa ang magkatudlo silang nimutangan. Dakong kwarta. Ngaluiban si Servando mismo sa iyang kaugalingon nga mga sakop. Carlo. Magawas mo karon. Carlo, panahon na tingaling mo desidir ka. Utang puot, Carlo. Maluoy ka kamian. Naibaw ka sa iyang kahintang. Di may mong magdugay sa dinhi. Utang buot. Ilon kong dakong utang buot. Bisag sa ganan sa itong pagkakauban. Ricardo! Ikaw ang traidor. Abi ko magigala ka. Wa kay uwaw. Wa kay uwaw. Tay! Tay, hay ka! Carlo! Tay! Ano? Saan nakasabo ka? O saan nakitabo ka? Hindi na po! Tay! Tay! Carlo! Tawag ko ng buhi, mama! Kung buhi ba, di ba siya?
sige magsigit-sigit, ha? Ha? Sa itong kagubot, nga na sa aba mo. Ay, nagkamala ka! Magitudloan lang naksyon. Nahibaw ka naman sa kumbalaon para sa mga taong traidor. Tatay! Ay, si tatay! Unsay na yung damotong tatay! Tadaan na sa Martin Dre! Tay! Unsay niyo gibuhat yung tatay! Unsa? Tay! Mian! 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 Mianahin ka naman! Mian! Bay, meron ka bay? Si Mian, nagpaningit sa may nadungog ko ang iyang tingog. Nagdamgo ka lang. Ganina ka lang nagdamgo. Kapukawon bitaw ko nimo pero walang ko. Basig, suko na po ka na ako. Naibaw ko. Iso na niyang kahintang nagpakitabang siya. Husto na bay, husto na. Di makatabang kung mag-inginayon ka ni Ana. Ni Arasis Dol. Feeling ko nga ni Arasis Dol. Ni Aras la. Oo bay. Sige na bay. Katug lang balik. Unsaon ko man pagkatog. Naibaw kong di sayon. Pangitaon ko sila. Dili karong urasa. Unsa na ba orasa? Tungang gabi na, Paulo. Kung mo na, kinalang mulihog na ko. Ingon na nga mga orasa nga makitaan sila. Paulo? Oh, kinahanglan nga karong mga orasa. Ang ipangita ko nila. Walay katarungan nga nung dili nato sila makitaan. Muhunong tas pagpangita ni mga orasa. Di ka na mahimo. Tungod kay nagbantay usab sila kanus at mga tuog. Kinahanglan mo lakaw ko. Pukahon ko sa papa. Dili na. Paulo, di mahimong lakaw ka nga ikaw ra. Nahibaw ko. Pero ako'y dili sungon. Paras kong pamilya. Pamilya? Oh, si Mian. Ang umaabot kong anak. Si Tatay Martin. Paulo, sa imong sinultihan, murag sigurado ka na nga tuwa si Noy Martin. Uban kang mian. Kinahalan tuwa siya. Di ko musugot nga wa siya dito. Ha? Time pa. So man, tiniduan ang pining imo? Nga naman. Nagtuok kang angay nga komedyahan kini mga butanga. Oh, kajut lang. Mukuyo ko. Mga hayop sila! Hayop! Gusto na. Okay na ka, mian. Gibunog ka, tay. Ang dimal nga kardo. Apin ako kay gana siya. Hayop sab siya. Sama siyang amo. Ayaw basura si Cardo. Usay dili, tay. Gipasakitan ka niya. Sa kadagang tabang na imutan niya. Ingon man sa iyang pamilya. Tanawag ko siyang gibuhat mo. Giluwas niya ang akong kinabuhi. Unsa? Hinayan ang tingog mo. Tay, huwag ko makasabot. Gihangyo ko siya na iyat ang tabangan. Pero diha sa Sir sa bando, wa ko makabatikod nga diha raday sa sudugol. Nagpaminaw. Kung wa pabuhatan ni Cardo ang iyang gibuhat nako, hayan patay nako. Labing siguro, gipatay nako ni Sir Bando. Oh, kinahanglang buhaton ni Cardo ang iyang gibuhat. Pero punog ka kayo, tay. Dili naman tigali kinahanglan nga ingon ni Ana. Kinahanglan nga tinuod gyud tanawon. Nagpasalamat na ako nga si Cardo ang mahimo ni ini kaysa ubang mga sakop ni Sir Bando.
pero ipadayon ng imong kasuko, Ricardo, sa ilang atubangan. Mas makatabang ka na. Tay, Mas mutuo sila nga tinuod ang gibuhat ni Ricardo. Hello? Raji? Oh. Raji, hain ka naman, ha? Ngano bang nangawagtang malang mundo, ha? Ibaw kang peligro para kang Paulo. Ay, lisod kay pugnan si Paulo ba? May gani kay nakadapa kong cellphone. Wag gani ko kay susinina. Pajamar ko. Misirit laglakaw eh. Di mo sugot nga pukahon da ka. Mikuyog na lang yun ko. Hain pa mong dapita, ha? Ang butong sa ring dapita eh. Nagsuot-suot na yung kakahuyan. Diri dapit sa lagkaw nilang ng pining. Unsa? Sige. I-alerto ko lang ang atong mga kaubanan. Amping ha, Raji. Dili ibawaan. Balikan ka na dapita sa pundok sa mga sakop ni Servando. Amping mo diha, ha? Paulo! Oh, Raji! Usay na itabor ya! Raji! Unsa may sunod nga mahitabo, mga higalan nunti ang matagyugto ning sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.